Ako, kabanog mo tayong biyahe. Sakit tibagbagi ka. Sabi na yung ganito ka. Ay, apo. Good morning, Philippines. Pangalong. David Ock. Cik, yung nang tapi hati nalak nga ko sa bunganay. Ganda na yun na ya. Ang katao. Ba't itang mga ata? Kawan talaga, Joe. Uy, baka dapat ito. Yung katay. Joe, atinay. Ano ko? Inuunan daw tati may sa abaddag. Kung matitip-tip natin, kumpitin. Partak na talaga, ya. Ano Tanay, maganda na ta. Uy, dapat ito. Cik, ibak na eh. Huwag siya na din eh. Manungal daw nga wansuna ah. Apa na nga tato? Tan, panantaman. Tan, May kaapyan na jilukaw. Tapel na jay, baka do dati dana pa yung makan. Tan. Eh, ano talaga jay? Ay, masata. Bak, manungal daw kawan ah. Ano panam? Ewan nga ba, napanam. Manual daw nakasira ta balayaw. Ano nga damdamagin ta, awan mo lati ibibiyang nyo jay. Anyan. May kawa kami lang ang manungal daw da kang madinakita. Siyak, madya nga may kawa oray nardaw tayo nga madagkit kita. Kanya amin oray di tayo kitkitan, okay lang. Basta ka baka, ala na, madi pinalpas sa tindaam. Hindi da katultulungan. Ayun gaya maya, kung kuna lang, nagawid ak di sa bilang. Okay. Isumot lang gayam nga manungal daw da ka madinakita. Madi ka pa yung nagpakada. Apay, kailangan pa nga agpakadak kanyam. Apay, si kaniinang kinitatanggaw. Supayan, Joe. Piinang nakagamin na pagpakadang nakapay. Kay jigod attendance meeting ni naman, manungal daw nga kwa. Gururay, madi man na sumipot. No, kisti sa bamkid din, nagadungam mo. Manungal daw lang nga madita nagkita. Kay si kalang tiket ko kay naman, no ni Dim Simoy, tagpigsamog pulutan. Yung raw na may dalaman na tiyam mo sa madi kagtabsaut. Win anjaw, study ko na ni Dimse. Muna nga iyalag akatibagbagi na ata. Nya, gusto tayo bagbagak. We, nagpaisaw. Ngim no korne mo ti pulutan, madi kang pumidot. No karnay, aramido mga napoy kasano. Karni ajin, mamanuatan. Sige, paspasam. Takitakman, no di ka ma-high blood ita. No, mahay blood. Immune natin ti karne. Ito karo ko yung naduwan. Wan, bawas bawas ako. Baak. Dapat yung pagsumuta. Awan ta, nakipangpanganak lang, hindi nagawid ak. Saka, sinarak ko aji inangkot bunyag kin tatangkot bunyag, madik mo nasarakan. Nyang, dapat bala mugmano, lakayang kan. Kino mangtid nga di isupay. Kaso, madik nasarakan eh. Si kapang lalakay na naputak na nagmano ah. Kurel alakay natan, ubing-ubing pala panuno na. Ubing. Nakarakaro ka pa eh. Nagkape kayo pa lang na ito ko. Maramanan nyo may tato yung tindakan niyak nga ako. Kape nga nagapo dyan Dubai. Tinda di gayem ko nga nurse. Apay, among magkapiti ka stoy, ke pang 3-in-1 ka lang. Inpadawat na ako dato yun. Alangan tangyak pa eh. Kaya nalalatan na ata. Ramanakbit mo natilasa na. Dapat dumaka may ti-import mo kuman na sukar. Una ti paikan ta sukar mo. Paikan ti peanut butter. Kapay nagdilaw ka. Samantala nga dyan pagkap-kap di balay yun. Noodles in cup. Supay ah, nagadumadil-dilaw mo dim say. Agkapi ka no, baka no makakapi ka lang. Hanay, nagagkap-kapay. Nakadildilaw kayo mga duwa.
Kape kayo, di babalay yun. Sayang, nangina pa yato. Ate tumagam, nakadildil lang. Parehas talang mo ta. Sige nga Rod, pagkaping kayo, ngayon intay ko ba, tulungan dak. Ituloy tayo aji ko kurang na. Sige Rod, agkapi ka man. Dama ito no makaubra tayo pay. Libre pa yun kati pangal daw tayo, basta malpas tayo. Nga pre, kukun ka, hintay na. Sige, hintayon. Jay, Nangorte kahit yung si Dendam-dama. uray niya, basta naimas. Ito yun miracles fruit ketchup. Hindi ah. Madigbali na tao. Ay, Hindi naman, may diwato na pait. Madilasan na ya. Hoy.